Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Matso Guapito. Ni ako ron sa bahay. Ngano mo ni? Unsay nga no? May buhaton ta. Usaw na to pagkasinabot ini nga wa man ka. Balik dili. Okay, boss. Padawon ko niya. Bye. Clintoy. Pasensya ka na, anak kong gwapo, ha? May dinalian mo kukuning, what I mean to say, may trabaho ming dinalian, ha? Mo nga, adto na ko, Clintoy, ha? Sige, dali na! Walang kayo oras na ko! Sorry na god, Clintoy. Sorry na, naknak, sorry na. Pagkinabuhi ning ako. Sige, paginabuhi. Gaya pa kong oras na di. Kanang isuroy ko yung mall ba? Kanang nga sa mall. Baya, biis ay. Bangag sa ilong. Ay. Kanara na yung mong gusto, Clintoy. Oo! Sige. Matuman ang imong gusto. Yes! No, dali. Kiningkuan. Di pa karon. Basta sa sunod simana lang, okay? Wait, ayoy! Uy. Pero kung gusto dan. Asap ka Ayok. ko, Clintoy. Atagal na di ka kwarta, mas may pa. Onya, ikaw lang sa ang musuro, ya? Dada ang imong amigo nga si June. Tay, away mincho na eh. Uy, unsa? Ang sumbag. Si palungog na ko nga. Paldo sa kapito kay uyab silang ubre. Piti. Uy, unsa di ay? Muring gisapot ka. Diara, nakitan ko na ang picture sa amahan niya Agapito. Kung hain ka man karon, kung buhi ka pa, pakita na ako. Aroy may baw ka nga may anak ta. Inatawag yun ang akong gimabdos yung gibiyaan ko ni mo. O gipili mo ang laing babae nga mo imong gipakaslan. Pakita na ako. Ang cashier na mo sa nightclub ang nanawag. Hello? Nanidagang customers? Sige, maanan ako. Bye. Ay, nalimot naman ako sa oras. Mag-ilis na ko aron mo trabaho. Kilay kiniskisan, aping pinintalan. Sapatos pinaking, tubo pinaulbo. Malipayon man lagi. Ha? Pirmi man na. Nagkasugat mi ni Nang Dolor. Dini ko gahapon ang imong Mama Carmela? Oo, bre. Huwag abini mo. Nakalitan silang duha. Si Lala Dolor. Kaya nga naman Agapito. Nagpalit kog pansit ug pan. Aron mas snack na mo. Paborito mo ng Mama Carmela ang pansit. Ug dihang ako na silang giagda pagkaon. Og nikanta kog happy birthday. Natulala silang duha. Mao ba? Kay? Nangalimot sila nga birthday ni Mama Carmela gahapon. Ug timing kayo nga biduaw niya si Lala Dolor. Hala no? Kanindot good. Lagi, lipay kay gahapon obri kay wa gyud nako kalimti ang adlaw na tawhan ni Mama Carmela. Hala no? Kanindot good nimong pagkaanak Agapito. Lagi. Pero murag wa man malaypay sa Mama Carmela. Nalipay to uy. Pero, iya lang gitago ang iyang kalipay kay syempre. Kunuhay, naglagod gud siya nimo. Pero sa imong gibuhat gahapon, happy kaayo to si Ate Carmela Agapito. Sure ka obri nga nalipay to sa Mama Carmela gahapon. Syempre, no? Awa ha, nakalimot ko sila sinang Dolor nga birthday niya gahapon. Pero ikaw mo ay nagpahinumdum nila.
Happy dito sa Mama Carmela gapon. Ayaw kasuko na ko, Bijon. Tinakumsuko ni mo, Clint. Kung pabawson ko ni mo. Di asin yung Bijon. Uy! Pabawsas ako. Ang mawagtang nga akong kalagot ni mo, Clint. Palag masuko yung mga nako eh. Dilan ko din sumbangon. Kan, ngita kong laya ko ikuyong sa mall. Asa ka? Sa mall. Taki ko kwarta ron, kaya tagan ko sa akong daddy, Victo. Minon. Yan, sama dyan. Sama dyan. Kuya ka na ko sa mall o dili. Kaya ngita kong layang ako'y kuyong. Ngaon ba? Yan, awig sini. Kuya ko, Clint. Aw, ala ba? Hige, tara. Pero, suwayan itong kapit sa ila si Aubrey, ha? Usa? Kay? Ay, basta lang. Na, tara. Naman dyan. Hello, Miss Aida. Ikaw na may bawo sa jewelry store, ha? Kay ubanan ako nga akong mama ug papa, ingon man nga akong mga igsuon. Manuroy mi. Thank you, Miss Aida. Ma, pa, tana mo. Isuroy mo rin sa Cebu. Bisag asang inyong gusto. Sige na, sakay na mo suban. Dugaya sa di mong naabot, eh. Kalma. Relax. Chill lang yun, boss. Chill lang. Kalma! Relax! Chill! Maog yung kapito! Di alam ko, boss. O sa may update sa itong plano, ha? Nagpaabot na lang ko sa kong kontak nga insider. Dili outsider, boss. Insider gini, boss. Insider, oo. Nalimot ka sa itong modus operandi. Modus operandi. Anhay mga to, boss. Ayaw nagpangutana. Paghuwat na lang kung kinsay manawag na ko arong mahibaw ka uplok. Dos Baya na. uplokers. Baya da. Mura mag-anak sa igsuos politiko. may pagwaan lang kumuan hida, boss. Tawag mo naman di ko ni mag-oplok. Unsa may imong toyo, Clintoy? Uban ta, Aubrey. Asa man? Magmoling ta. Dili ko eh. Kita bang tuloy June, good? Bitaw, Aubrey. Kuyog na mo. Dili ko. Basig unsaon pa lang unya ko ninyong duha? Oh, Wa na ko'y salig ninyo, June. Clintoy. Agapito, dong. Ganahan, yun kong maglingaw-lingaw, dong. saan man ti ka paglingaw lala, Dolor? Tawag yan. Doon naman ko'y senior citizen ID. Nanaw tag sini. O ba no na to sobre? Sure ka lala, Dolor? Sure na sure. Ato abri. Ato as obri ka. Kuti nga pa uban nun ta siya nga mananaw tag sini. Yan na. Nanawag na siya. Kinsa, boss? Ang insider nga kung gingon ni mo, Picto. Hello! Bati, binisuruyan ko eh. Count sa tabi, Clint. Gutom na ko. Sikir tagpaso-paso ni mall. Ulit na ba dyan? Usa? Pagkini takakaon mo, pataka tanaw sini. Maulit ta. O, ganahin din eh. Ila, kulain. Da. Ayun nang lang niya media da. Darap litin na mo, oh. Obre, agapito na og na mo. Yun na. Gunit ako nang. Salamat, obre. Agapito, diri kas-pikas na kong kamot. Kagilog, ining maka-holding hands na guwapa, oy. Pati ka, mo, Bray! Pati ka! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!